Unsa may ganahan nimo sa kalaki? Ganahan ako sa kalaki kanang dako. Dako og Bunal. kanang gamay day. Ay, di ko ganahan ana ay kay panot pikira. Hi miss. Hi, Kasi hello. mga nimo? Ching. Ching? Oho. Nakipata na okay ra nimo? Okay ra kayo. Okay ra mo. Nana kayab? Nana. Nana. Kung ikay papilion, unsa may ganahan nimo kanang pag mo na suga o hayag ang suga? Mas nindot tong hayang suga para makita gyud. Makita ang kadako. kanang ko ana ba dia? Oo. Mao ba? Kung para nimo, asay mas nindot? Basa or uga? Mas nindot tong basa kay di ta kailangan maglaway-laway. Ana din na day? Oo. Dili na ngay lawayan. Gano uga de kay ay. Nay time magbasa na say time di. Ana din. Kani. Unsa may ganahan nimo sa kalaki? Ganahan ako sa kalaki kanang dako. Dako og Bunal. kanang gamay day. Ay, di ko ganahan ana ay kay panot pikira. Ala din na. Oho. Basta gamay panot pigra day. Ipanot. Sure ay. Lagi ka sure. Sa to pa bintaha gyud dako. Mas nindot yun ang dako iya. Nindot gyud dako no. Okay, diha ka ma. Ma Unsa man? Diha ka ma. Unsa man kanang kuan imong performance? Kung anha ta dako? matagbaw tapos di ta mabitin. Ano lang? Di for example, sa kanina video nimo ganahan ka. Kung dako na imuha, ganahan. Asa? Kung dako na imuha, ganahan ko. Grabe sa naghimili mo kag dako oy. Nindot hanggang dako kaya. Dito tinend dako di ay. Kung example kanang kuan day kanang gamay lang di ay. Or di jam di matag araw tao nga gamay gyud iya. Ngita jud kog dako iya kay Ngita mas gyud. nindot man gyud ducks kaya mo hot gani ay. Ano ba mo? Mo gidi ay sa dako no. Allah. Basta nindot yung dako iya. Okay kay performance no basta dako no. Bahalag bati mo dala basta Basta. dako. Biya. Sige lang. Salamat kaya. Hilig mo na kag dako ya kami kag may mabigay. Sige, Sige, thank you. Sige.